Democratic projection. Tama o mali, man nga puro waton, terminato pisaron, nga mayada limitasyon ng tanan, kaaton nihimuon. Diri man ako, ang tao nga perfecto, nga magayakan, nga magsasagdo na ino. Kung tama o mali, Balansyon lang nato. hakada adlaw nato nga panginabuhi. Danay nagpapakiana kay kunano kit nabuhi. Kung ano akong misyon, ano ba ang misyonera. Kalibutan nga kadamuhan mata kadakiwa. Para diin para kanay, anon mali, ano ang tama. Ayaw pamatihan mali nga impluensyaan iba. Kay kung maaram nga mali, igpapadayon mo pa ba? Oo, duwa atong talinga para mamatihan iba. Pero kasing-kasingan nanunahon na tao sa ano na ba? Atong nabuhat na sulod danim edad. Kung diri ka pa maaram ang tanan may kapasidad. Oo, masakit danay karauton ang realidad. Kay nano danay may nakontraha ay kakalipay mo. Kay bangin bawal na o sobra na ang ginihimo mo. Salitin sa rong taanay ang butangan simuon nga kung tama o mali atong anay balansihon. Tama o mali, man nga puro waton, terminato pisaron, nga mayada limitasyon ng tanan, kaaton nihimuon. Diri man ako, ang tao nga perfecto, nga magayakan, nga magsasagdo na ino. Kung tama o mali, Balansyon lang nato. Ayawan ay kadalila, pwede ka ba prangkahon? Anong itol? Bisan bawal, mas pinili mo himuon. Magnisang kayo kilala, mas pinili talupon. Para lahan kalurungan, ang tanan tatablahon. Diriyak na pakahino, kay diri man ang perfecto. Oo, tao aking pag nagsasala, paruhain mo. Gamiton han makupay, pero ang pakiana paano? Oo, tao kitero, makurian magpakatawo. Makikitan ban kabugatan sa lapag may timbangan. Magugasan kamutan, dinsulan tanga simbahan. Kay makuri na upay, narubat nga pinagsamahan. Kay waray na papalit nga pagtapod na may tindahan. May kanya-kanya kita opinion ng paninindigan. Kinabuhi na labay na agila kalibot. Salitin mo unta na laan, dirita pagbabasulan. Mga tama nga butanga ang imahibaruan. kay bawal na ang marijuana, bawal ang shabu. Kay nano bawal mag-isog, magbulong nga magyamos. Kay nano bawal humating nga nakabuklad ang mata. Kay nano bawal magiging sobra-sobra o duwa. Kay nano bawal ang kolesterol, inom ng sigarilyo. Kay nano bawal nga patay ng mga chismosa nga chismosa. Diba iwasan ng bawal, pero may naton nga pinsaron. Para sa bawal, pero tanan iton may limitasyon. Tama o mali, man nga puro waton, terminato pisaron, nga mayada limitasyon ng tanan, kaaton nihimuon. Diri man ako, ang tao nga perfecto, nga magayakan, nga magsasagdo na ino. Kung tama o mali, Balansyon lang nato. Kita man lagot kita, kay pasaway guda iba. Nga butang aging butang para kita na magibabatasan og buruhat kung kita uruwatun. Nasulay makali kayo mahihimo nga paglipatun. Higin babawal butan bisyo sigihan pamiret. Habawal nga gugma kalugaring ong ginsisingit. Aklase kay no bawal nga diri magtuhay. Bawal baliwatan maguyab nga magubay. Bawal gudliwat naging matambok na gasaha ka adlaw ni San Juan. Bawal nga di ka mabasa, badupan kasal. Bawal na bawal gud nga magsukol na mamasungan lawas. Bawal gud nga di ka magkugol. Bawal magabihan, hadalan, hapagigugma ay bawal lumungay ha. Idarang kakahwinan haguba. Bawal magutod, pag inimbitar kala. Bawal magupod. Tama o mali, man nga puro waton, terminato pisaron, nga mayada limitasyon ng tanan,